Hi guys, welcome back to my YouTube channel, and again, this is Michelle Bulaño. So guys, kani nga vlog no, mao ni among pag wara-wara diri sa San Pedro kay inauguration ni VP Inday Sara. So anyway, dili mi naga support ani nga mga activity, just gibanan lang jud namo ang akong papa no, kay gusto jud daw siya mo tan-aw ni Inday Sara. So gusto siya mo tan-aw in person jud daw kung unsay naong ni Inday Sara. But ambot ug makakita ba siya ni Inday Sara nga perting daghan nagtao, pero kay gusto man jud niya. So since first time pa siya mag wara-wara diri sa Davao, first time pa siya naglaag diri sa among balay, so amo na lang siyang suportahan kay gusto jud daw lagi siya mutan-aw ni Inday Sara. So muna no, mao ni ang among naabtan na perting taasa sa linya niya. Ang nakadugay aning linya guys kay every bag gina-check jud sa mga pulis bago makasulod sa San Pedro Street. So dito man ang stage sa may San Pedro nga street no, sa atbang sa City Hall. So morning nga taas kay pila kay dugay kay mo mag-check kay isa-isahon man jud check sa checkpoint, na may checkpoint every kanto. So di jud ka kasulod kung di ka ma-check. So nara akong papa nagkuan jud, nagagwanta jud siya baktas para jud siya makakita jud daw di Inday Sara. So kani diri dapita nakaagi na mig checkpoint. So nakaagi na mi dito sa may mga pulis nga naga-check sa mga bag. So padung na jud mi diri sa San Pedro Street. So as you can see no, ang mga tao pod padung pod didto So kani akong papa no, dugay na jud kay nako sige invite og manglaag diri sa among balay sa Davao. So di jud siya ka time og laag kay napa daw siya trabaho. So karon nga nag-retire na siya kay 60 naman siya, retire na siya sa iyang trabaho. So makalaag na siya kay di man siya ganahan maglaag-laag gud nga kanang nagoy gukdon nga adlaw kay di ba pag duty magukod jud kag adlaw. So guys, mao ni among naabtan dito mismo sa may stage nga giheld ang inauguration ni Inday Sara. So layo ra kay mi sa stage no. So labo jud kay nga makakita mi ni Inday Sara. So kada siya mga ulo ra jud among nakitaan, mga ulo sa mga tawo nga mura jud mga amigas no, wa jud mi nakitaan nga kanang sa stage nga mga guests. So nangaon na lang miglugaw kay kanang naamay free lugaw niya, time pud to nga ting snack. Wala pa mi snack. So kanina lang diri na lang mi nang snack sa lugaw nga free kay syempre free di ba, i-avail na nato ang free. So kani nga time medyo gabi-gabiin na, medyo padong na mongit-ngit. So hapit na pud ata mahuman ang kanang unsa na mga presentation sa mga guests unsa diha kay hawan-hawan naman, pero ganina baga jud kay nagtaw. So moto nga naghinay nag-decide na lang mig uli. Wala pa day mi nang uli. Nag-decide mig adtog mall kay medyo igang na, tapos medyo ngit-ngit na pod. Ayan no, wa pa jud day nawa ang mga tao ani nga time, daghan pa kayog mga tao ani nga time. So kami diri nagpahipi mis kilid kay wa pa among isa ka kauban akong manghod, wa pa na humagkaon sa iyang lugaw kay init pa daw kaayo. So kami humay kaon sa lugaw, pero siya pa jud dugay kay siya na humagkaog lugaw. So amo na siyang gihulat. So mahurot yang lugaw, manglakaw na jud bi, mga adto na lang mig Gmall aron magpabugnaw. So ayan, ibalik na pud og daghan ang mga tao, siguro napay mga banda nga magkuan diha kaning ako kabalon sa event unsay mga katikaran sa ilang event, basta mo na daghan pagtao. So naghinay-hinay na migbaktas since walay jeep nga masakyan. Nagbaktas mi padung sa Claveria kay naa didto ang mga jeep kay diri banda nga street gisirado manggod. So walay jeep nga makasakyan. So no choice, mubaktas mig medyo layo-layo pagyod padung sa Claveria. Yung naglibog ang mga tao asa manulod kay sa kadaghan sa tao no. So daghan mag-entrance kay daghan man pug mga pulis nga ga-check. So medyo dili man pud kay dugay bago ka makasulod sa San Pedro, but mao lagi to nga mopila jud ka.
So ayan, nagbaktas mi ani nga time padung sa Claveria. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared. Just open up. Don't be scared. I'm so gone, no I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad. Cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad. I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you're gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate I attack. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. Og sa wakas guys, naabot na jud ta diri sa guys sa mall niya. Palitan nato og keypad ni atong papa kay gusto daw siya na ay gamiton pang tawag-tawag lang, di lang siya mag Android kay di daw siya kabalo. So keypad lang ni siya guys no. So diri mi nakapalit sa Itel second floor sa guys sa mall niya. Pag humana mo pamalit, nangaon na sad mi kay tigpanihapon naman. So diri mi nangaon sa SNR. So ayan. So akong gipatilaw og pizza nga dako kay way pizza nga dako dito sa probinsya. So dire first time na makatilaw akong papa og pizza nga dako. Oh, nara mo na yang nya nag-order na lang pud mig chicken kay aron mabusog-busog pud tagamay kay ang rice wa naman mi nag-rice. Ang nag-order si Gio rice duha ra ka buok. So ang ubang chicken gilanlan na lang no aron mabusog pud ta. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared. Just open up. Don't be scared.
crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math. When I hate, I attack.